Okay. Atong yun nalupat na igsoon kay kanang kay Miguel Tuano, salamat sa Ginoo kaabot ni diri nga napigamay ang kuryente. Salamat kayo Lord ni Siyo nga si Jesus Christ sa kusog Lord sa gabi karon Lord gihigugma gid nimo ang imong katawhan Lord. Gusto gid nimo luwason Ginoo. Sa di pa ka magsugod atong patubagon ang pulong sa Ginoo. Kay kabalo ang kita nga ang Biblia gikan ni sa Ginoo. Ang iyang pulong na sulat sa Biblia. So atong paistoryahon ang Ginoo pinaagi sa iyang pulong. Ang Ginoo dili bakakon igsoon. Siya ang Dios na matinud-anon ug siya ang Ginoo na gamhanan nga Dios. Ug siya nakistorya pa hangtod karon sa atoa. Kung saan nato pagkatungog sa Ginoo, ang igsoon, dugay ra kaayo ng istorya ang Ginoo pinaagi sa iyang Biblia. Namulong ang Ginoo kanato pinagi sa iyang pulong. Wala nagkulang ang Ginoo, adlaw-adlaw na siya makikistorya kanato. Kita lang ang nagkulang sa tinuod. Ang pulong sa Ginoo ang naara diya sa atong mga kiliran, diya sa atong balay. Wala na to abrihi o gusto ang Ginoo. Gusto niya nga ikaw makadungog sa iyang timog karon. Kung igsoon atong gamiton ang pulong sa Ginoo karon kay siya man ang nakikistorya kanato. Kabalo pa mo igsoon ko ni Kristo Jesus na kita diri sa kalibutan, dili na ta magdugay diri sa kalibutan. Ang atong edad moabot man og 100 pero dili ta hangtod-hangtod magkinabuhi diri sa kalibutan. At kung na gayon panahon nga kitang tanan mawala diri sa kalibutan. Moabot gid na ang panahon igsoon ug ang pangutana nato asa ta paingon. Asa ta paingon sa ikaduhang kinabuhi mga igsoon. Naay maayong balita nga gidala nako karon sa inyo ha. Kining maayong balita labaw pa ni sa maayo kayo nga balita nga makita nimo sa TV sa news. Kini nga balita maayo kayo nag-ingon ang Ginoo sa ato. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak ug ang tanan nga motuo kaniya makabakon hinuon o kinabuhi nga dayon. Usay soon kung motuo ka kini ang maayong balita gusto ka luwason sa Ginoo. Apan kinahanglan masayran nimo igsoon nga kitang tanan mamatay diri sa kalibutan ug hukman ka sa Ginoo. Atong patubagon ang pulong sa Ginoo. Nagaingon siya sa Hebreo kapitulo 9 versikulo 27. Nag-ingon siya ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa. Ingon ang Ginoo kinahanglan ta mamatay sa makausa. Ug tapos di ana hukman siya sa Dios. Dili ba makahahadlok kay ng adlaw sa dihang mo atubang nata sa Ginoo ug hukman kaniya? Unsa kaha ang imong maistorya sa panahon na ikaw hukman na sa Ginoo? Mga igsoon, kung ikaw nagpakasala diri sa kalibutan, adaot kay so sa panahon nga hukman ka sa Ginoo, manubag kitang tanan, mata, dako, ug may edad na, o bakanon, walay gipili sa kamatayon igsoon. Death is no respecter whether you are rich or poor, free or bond or child, basta manaa kay kinabuhi mo agi gid ka ng kamatayon. Usa ang pangutana, andam na baka sa panahon nga moakubang ka sa Ginoo? Kay kitang tanan mangyud mamatay. Ingon ta lang karon imong kinabuhi taas pa kayo kay 40 ka, 30 ka, bata pa ka. Pero kung ana ta sa tinuod, nag-ingon ang Ginoo, mamatay ka sa makausao. Tapos yan na hukman ka sa Ginoo. Ang pinakakontra kaayo nato igsuon mao ang kamatayon. Mismo ang Ginoo nagaingon siya sa iyang pulong sa 1 Korinto 15:26, mao kini ang katapusan na kontra nato ang kamatayon. Ug ang katapusan na kamatayon igsuon, duha kini nga kamatayon diri sa kalibutan. Mamatay ta diri sa kalibutan pagkahuman niya na hukman ta ug mao kini ang giingon sa Biblia sa Gipatayag 21 versikulo 8 na nagaingon siya dunay ikaduhang kamatayon. Mga isong patupagon na to ang pulong sa Ginoo. Kay ano makaingon mo nga dili ko nag-imbento sa
sa inyo ha o mga tumo-tumo lang na istorya nga abi ninyo ako niya siyang gihimo-himo lamang. Ang atong patubagon ang Ginoo kay mao man ni iyang pulong. Nag-ingon siya sa gipadayag 21:8. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, kung ituo ka karon igsoon, bulahan ka apan ingon ang Ginoo, apan ang wala magtuo, ang mga talawan, kung sa maning mga talawan nag-iingon sa Ginoo. Mga igsoon, akong nasabtan kaning mga talawan na dili mo pahayag og mensahe sa Ginoo. Ang tinuod gayud nga Kristohanon, kung gihigugman niya ang Ginoo sa tibok niya kusog kalag, iya gid ang isangyaw ang kamatuoran kay gihigugman niya iyang igsoon. Nag-ingon siya, gugmaan ninyo ang inyong igsoon. Nagaingon pag igsoon, ang wala daw magtuo, hinautong ta mutuo ka. Ang mga manuay, ani apay sa nagingon ng Ginoo, ang mga mamumulot, mga mamamatay tao, ang mga makihilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimba o Diyos-Diyos, kanang dili tinuod na Diyos, ug ang tanang bakakon. Ato nang hisgutan karon mga igsoon, unsa ng mga Diyos-Diyos kay hindi rin patubakon gyapon natong pulong sa Ginoo mga igsoon, ug ang tanang bakakon itambog gayud sa linaw nga kalayo nga asupre nga mao kini, ingon ang Ginoo, mao kini ang ikaduhang kamatayon. So diri sa kalibutan mamatay ta igsoon. Ikaduhang kamatayon mao kini ang lugar nga dili gayud na mabakwi na sa ato paghukom dito na gyud hangtod-hangtod ka mapuyo mo nang gitawag nga linaw nga kalayo igsoon. Musugot ba ka na dito ka mo paingon igsoon? Mga igsoon, akong kasahod sa inyo ha, ang may tungod sa Diyos-Diyos. Basing wala pa ka makabalo igsoon na ang Ginoo. Ganang nag-ingon na ka o Diyos-Diyos sa mo. Mga igsoon, wala kining dili ako gianhin diri aron mapandao. Ang akong gihisgutan mao ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Gusto na ko ipahayag sa inyo. Kay diri sa kalibutan daghan kaayo Dios. Ingon ang Ginoo, daghan sa katapusan ng mga adlaw mag-ingon sa ako, Ginoo, Ginoo. Dili kami nagsiya, dili kami nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mga igsoon, sultihan ka, adunay pangalan ang Ginoo. Ug ang iyang pangalan si Jesus Christ lamang ug nag-ingon siya, walay lain nga dalan makaabot sa langit ug makaadto sa amahan kundi pinaagi sa iyang anak na si Yeshua HaMashiach, sa Hebreo Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Mao kini ang kamatuoran mga igsoon. Ug diri sa kalibutan daghan kaayo gusto mo adto sa langit ug nagsigig tawag, gusto ko maluwas, gusto ko moadtog langit. Daghan kay sila gihimo, naghimo sila og mga ripulto, mga Diyos-Diyos para simbahon nila kay nagtuo sila na mao na ang makaluwas kanila. Mga igsoon, kung kana ang atong gisimba, hangin ba, bato ba, o unsa ba na bukid ba, tubig ba, unsa man atong ipangsimba, ang tawag diha na mga igsoon, Diyos, Diyos, dili tinuod nga Dios. Hindi mo lamang sa mga kahoy, hindi mo lamang sa mga bato. Gusto sa Ginoo na makaila kaniya karon. Walay lain na pangalan sugyan ta nga makaluwas sa imong kalag. Si Jesus Christ nag-ingon siya ang kamatuoran, kinabuhi ug walay katapusan. Walay makaadto sa amahan gawas pinagi kaniya. Gusto ka maluwas karon, maluwas ka kung dawaton nimo ang Ginoo. Ug dili patamahuman igsoon, gusto na ko lamdagan ka sa pulong sa Ginoo. Dili niya akong imbento. Mga igsoon, nakasulat ni sa Biblia. Walay hinungdan ang pagsimba sa Diyos-Diyos. Dili kini siya makaluwas. Kung nagsimba ka og lahi nga Dios, ang tawag niya na Diyos-Diyos. Kung wala kay pangalan sa imong Dios, ang tawag na Diyos-Diyos. Nag-ingon ang Ginoo igsoon, binuang ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Nagaingon siya sa iyang pulong sa sulat sa Jeremias. Atong basahon. Nakasala kamo batok sa Dios. Walay mahimo ang mga Diyos-Diyos. Ang ilang mga Diyos-Diyos giputos og plata ug bulawan, ug adunay mga dila nga gigulit sa mga mangungulit. Apan dili sila tinuod nga mga Dios, ug dili sila makasulti. Ang mga tao maghimog bulawan ng mga purong-purong ug ibutang kini sa ulo sa ilang mga Diyos-Diyos.
nga gipakasama nila ng mga babae nga mahigugmaon sa mga alahas. Usahay ang mga pari mangawat sa plata o bulawan gikan sa ilang mga Diyos-Diyos o gamiton kini alang sa ilang kaugalingon. In verse 11, gani ihatag nila ang pipila niini ngadto sa mga babae nga baligya sa ilang dungog sa templo. Ang mga tao magkuha niini mga Diyos-Diyos nga kahoy, plata o bulawan o bisti nila kini nga mura og tao. Apan bisan pa ang mga Diyos-Diyos gibistihan sa mga bisti nga bulok tapos sama sa mga hari, dili gihapon kini makapanalipod sa ilang kaugalingon gikan sa mga anay. Sa diha na ang abog gikan sa templo motupa sa ilang naong kinahanglan adunay mapahid niini sama sa mga maghuhukom nga tawhanon. Nagbitbit sila mga sitro apan wala sila'y gahom sa pagsilot kang bisan kinsa nga naghimo og dautan kaila. Usahay aduna kini sila'y mga baraw nga mga wasay diha sa ilang mga kamot apan dili sila makapanalipod sa ilang kaugalingon sa panahon sa gubat ug gikan sa mga katawhan. Kining tanan nagmatuod nga dili sila Dios. Ayaw ingon ang Ginoo, ayaw sila ninyo pagsimbahan. Kadtong mga Diyos-Diyos nga naglingkod sa ilang mga templo na isama sa usa ka buak nga panaksan nga walay kapuslanan. Ang ilang mga mata puno sa abot nga nang lupad tungod sa panulod sa mga tao. Kipaligunan sa mga pari ang mga puntahan sa mga templo, pinaagi sa mga trangka ug siradua aron sa mga katawhan dili makalungkab niini. Ang mga Diyos-Diyos giputos diha sa mga sugdanan nga giyawihan pagsiguro sama sa usa ka binilanggo nga hapit na sama sa usa ka binilanggo. Kahamtangi sa kamatayon tungod sa usa ka salabakok sa hari. Mga igsuon, tinuang ang pagsimba sa Diyos-Diyos. Nakaingon ang Ginoo, kinahanglan gayud nato simbahon lamang ang Ginoo nga magduluwas. In verse 20, ang sulod niini gikaon sa mga anay sama sa mga busog nga kahoy sa templo ug ang ilang bisti na nagulat apan wala gani silang mahibalo niini. Ang mga naong niini ikong sa anumos dito sa templo bubatog niini ang mga kwakmit, mga sayaw ubang panglanggam o bisan sa mga iring muyaka niini. Kining tanan nagmatuod kini sila dili mga Dios. Ayaw ninyo sila pagsimbahan. Kining mga larawan nga mga Diyos-Diyos giputos og bulawan aron mahimong matahom apan dili kini mosidlak gawas kun may tao nga mopasinaw niini. Iligbukbo niini sa mga hulmanan. Wala kini sila bation bisan unsa. Gipalit kini sila sa bisan unsang dili apan magpadayon kini sila sa mga walay gininhawa. Tan-awang unsa ka walay hinungdan kini sila. Dili sila makalakaw ginamit ang ilang kaugalingong mga tiil. Kay kinahanglan pag-iip sila, alsahon sila. Bisan katong nakatiman niini, maulaw kung usa sa ilang mga Diyos-Diyos mahulog sa yuta. O kinahanglan nga puliton patusap. Kung may mo pabarog sa usa niini, dito sa usa kadapit, kini dili mo lihok o kung mo magharag dili galit kini makatarong sa ilang kaugalingon. Ang pag-alagad sa mga gasa ngadto kanila sama sa paghalad sa mga gasa ngadto sa usa ka patay. Ang mga pari na maligya sa sakripisyo ngadto sa ilang mga Diyos-Diyos o gigamit sa salapit alang sa ilang kaugalingon. Ug ang mga asawa sa mga pari nagtipig sa mga ginhalad pinaagi sa asin-inay paambit sa mga kabusog sa mga timawa bisan na mga babae nga giabtan sa ilang pinulanan o ang mga babae nga pag-ulang ng anak giugutan sa paghikap sa mga halad. Kini tanan nagmatuod nga kini dili mga Dios. Ayaw ninyo sila pagsimbahan. Ug sao man kay pagtawag niini og mga Dios na mga babae, ugutan man sa paghimog mga halad alang niini mga butana nga hinimo gikan sa kahoy plata ug bulawan. Ang mga pari mo lingkod pagani dito sa mga templo sa ilang pagbangutan musulob o pagising nga sapot ug inalaot ang walay puro nga mga ulo. Ang mga pari maninggit og tiyabaw sa tubangan sa templo sa ilang pagbungutan nagsulob og mga gisi sapot inalutan walay puro nga mga ulo. Ang mga dari maninggit og mutyabaw sa tubangan sa ilang mga Diyos-Diyos sama sa nagpangutan tungod sa mahinay.
Upuan nila ang ilang mga Diyos-Diyos ug hatagan og bisting ngadto sa ilang asawa ug mga anak. Walay sapayan kun usa ka tawo mutabang og mutagmal dinhi mga Diyos-Diyos. Sanglit dili man kini kapalos, dili kini mahimong hari sa usa ka tawo ug makatangtang kaniya gikan sa trono. Dili kini makahimog adunahan sa usa ka tawo ug makahatag kini sa labi kun ang usa ka tawo mahimog usa ka panahad apan dili gayud motungan niini, dili gayud kini makahimog pagpayag kaniya. Dili gayud kini makaluwas sa usa ka tawo gikan sa kamatayon. Mo sa mo niya tong tema karon siya, dili makaluwas sa Diyos sa inyong kamatayon. O dili gayud kini makatabang sa usa ka luyahon na tawo batok sa ustan. Dili kini makapahiuli sa pananaw sa butang o makaluwas kang bisan kinsa nga naa sa katalagman. Dili kini makatanyag o kaluoy o makahatag o hinabang ngadto sa mga byuda o sa mga ilo. Ini silang mga butanga nga gibuhat gikan sa kahoy o giputos og tata o bulawan o nawalay gahom sama sa bato nga gikan sa bukid. Ang mga tao nga nagsimba niini maulawan. Giunsa man sa mga tao pagunahuna nga kini mga Dios ug nganong gitawag man kini nila og mga Diyos. Mga igsoon, gusto sa Ginoo makaila kaniya. Ang iyang pangalan walay lain nga pangalan nga makaluwas ka nato. Ang Ginoo nato naay pangalan igsoon. Muna nga akong giingon sa inyo, kung lahi ang imong Ginoo dili si Jesus Christ, lahi Diyos na igsoon. Dili na tinuod nga Dios. Ang tinuod nga Dios walay lain nga pangalan nga makaluwas sa ato kundi si Jesus Christ of Nazareth. Sa Hebreo pa si Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Nag-ingon siya, every knee, every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. Walay lain nga ngalan, the name above every name, si Yeshua HaMashiach, Jesus Christ lamang. Mga igsoon, moderitso ka og ampo sa Ginoo karon ug maluwas ka. Kung nalibog ka karon, mga igsoon, mao kini ang akong i-stress sa imo. Ang Ginoo gusto mo luwas kanimo. Dali ra kayo igsoon, ang kaluwasan ihatag niya sa imo karon. Ang kaluwasan libre lamang kung dawaton nimo siya sa imong kasing-kasing. Abrihan nimo imong kasing-kasing. Nag-ingon ang Ginoo, inanuktok siya sa atong kasing-kasing ug kinsa katong muabri sa iyang kasing-kasing musulod siya ug maghari siya kanimo. Gusto ka luwason sa Ginoo karon igsoon. Nianhi ni diri tungod gusto niya nga makaila ka sa iyaha. Gusto niya nga ang imong kinabuhi mausab. Dili kami naghukom sa imuha igsoon kay kami sa una makasasala gihapon kaniadto. Usa kami sa mga ginapuspod sa mga dautan sa sigarilyo, bisyo, droga, pakighilawas, gawas sa kaminyoon. Giangko na mo na apan sa dihang nidawat na mo ang Ginoo. Wala gid imposible sa Ginoo. Bisan unsa ka pa ka makasasala, bisan unsa ka pa kahugdaw sa Ginoo, nagtigmak naman ang imong mga kamot sa dugo tungod sa imong sala. Apan adunay usa ka Ginoo nga mangluluwas nga ginaog diri sa kalibutan aron nga gusto niya ikaw ug ako maluwas. Ug ingon ang Ginoo kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niini gihatag niya mismo ang iyang anak para nimo. Tungod kay dili nato mabayran ang atong mga sala. Tungod sa atong pagsimba Diyos na hugaw ka. Tungod sa atong pakighilawas daw sa kaminyo, tungod sa atong paghugaw-hugaw, nakasala ka. Mga igsoon, duhara ka buok ang imong pagpilian karon. Kung mamatay ka, ugma man, sunod simana man, sunod tuig man, o 30 years from now, mga igsoon, muatupang ka, sugyan ka, muatupang ka sa Ginoo na makagahagahom sa tanan. Ug naapagi maayong balita igsoon, pwede ka dili ka maabtan sa kamatayon kung siya ikaw o ako magpadayon mga igsoon o imo siyang dawaton sa imong kasing-kasing karon. Igsoon, si Jesus Christ imo siya mubalik gayud siya diri sa kalibutan o nagdala sa ganti. Hinaut ta mga igsoon, maabtan nato ng panahon nga siya mubalik na gayud. O dili ka mamatay kundi mo ato sa langit. Apan, mga igsoon, kung maunhan ka tungod sa ato mga sakit kay tawhanon naman atong lawas, mao kato ang pinakakulba kayo nga panahon igsoon nga moatupang ka sa Ginoo ug magaingon ka puhon sa Ginoo. Ginoo, dili pa ko nagsanyaw, dili pa ko Ginoo natawag sa imo ha, dili pa ko nagsimba, bituon ako sa imo, ingon ang Ginoo.
wala kung kailan nimo lahi ang imong Ginoo. Mga igsoon na dunay pinaka nindot kay nga balita, walay daing nga Dios nga makaluwas ka nato. Pinaagi lamang sa iyang dugo o sa iyang anak na si Jesus Christ. Gusto ka niya luwason karon. Ayaw na hulata ang panahon na alaot ka sa panahon nga naadto na kay appointment sa Ginoo. Kanang appointment ng igsoon, pangutan-on ka sa Ginoo kung unsa ang imong binuhatan diri sa kalibutan. Hinaot unta pag-abot nimo dito sa langit igsoon, hinlo ka ug walay lain makahinlo kanimo karon. Dawata siya sa imong kasing-kasing ug ingna lang sa hilom. Bisan naglingkod ka, nagtindog ka karon, naglingkod ka sa imong sakyanan, unsa man ang imong gibuhat, nagtix ba ka, basta kinay pulong nga igsoon, andam siya muluwas sa imo kung imong dawaton ni iyang pulong karon. Kinsa to mudawat sa iyang pulong, maluwas kayo. Ingna lang, Ginoo Jesus Christ, sa imo kasing-kasing karon, gidawat ta ka sa akong kinabuhi. Dawaton ta ka Ginoo. Dili ko maulaw Lord sa imo Lord kay gusto kong maluwas. Ginoo say mahimo sa ulaw Ginoo kung ako moadto dito sa impyerno. Ginoo gusto ko maluwas. Gusto ko Ginoo makinabuhi Ginoo Lord nga matarong sumalang sa imong kabubuton. Tabangi ko Lord, wala imposible nimo. Pasayloa po ko sa akong mga sala. Lord, dito ako nga namatay ka sa krus, ginupong og napanhaw sa katulong adlaw. Lord, luwas sa ko Ginoo, ug sugod karon Lord, mag-usap kamo. Salamat kayo Ginoo. Dalaygon ang Dios. Salamat kayo Butuan City sa pag-welcome sa amoa. O hinaot unta makita-kita pa sa atong sudot nga panagkita apan magbugayan pa rin balik diri puhon kung magkituna pa rin mga misyon sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Busa i-invite kamo na kung mahimo magisuon aron mas bulaw pa inyong pagtuo pagsalig sa Ginoo. Bisita mo sa Yahweh Ministry 101 at og Yahweh Ministry 102 sa YouTube igsoon, ug magpadayon mo og paminaw ug motubo mo sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo sa inyong panahon sa pagtawat sa pulong sa Ginoo. Hinaot unta nga inyo tong ikinabuhi ug dawaton ninyo sa kasing-kasing. Dalaygon siya sa walay katapusan. Ibalik na mo ang kanang himaya o kanang dungog. Glory to God. Amen.